Tangut to naman ni awak pagyapon ng panday mo abot. Sa man pagkahuman akong balay ay. Oh, langay-langay lang mo trabaho. Tubanti ay. Ay, bawa tubanti ay. Yara, gini ha. Tapi nagtamgong ako. Padad ako suot sa kong pagumangkon. Ano sa'yo sa kadamgong ha? Ikaw at ako kading? Kaya nga pinuod to no? Namugo ha? Pati akong kanding. Bakal lirita sa labas na to. Bakal lirita sa labas na to. Oh my God! Yes! Sa kadugayan akong pangapres sa akong trabaho, nadawat yung taong ko. Nagkupagsweldo, naghatod ra og suwat. Hapit na bang alas 8, maligo ko kung ibuan ko nagkaligo, mag-ilis ko para matambong ko sa akong trabaho. Adun ako. May taon og makasugat ko ron og tao nga akong mapapungutan og asa ning ilaha ni Amado Bunhok kay ako ihatod ang suwat nga gipadasihang pag-umangkon. Oh, salamat taong kayo. Bay, pwede ba mangutana bay? Asa man ning balay ni Amado Bunhok kay di ay suwat gipadasihang pag-umangkon nga gikan kini sa Manila. Nya, tuduwi ko asa dapitan ni bay ang ilahang balay ni Amado Bunhok kay ako ihatod ang suwat kay iham ning suwat gipadasihang pag-umangkon. Sige, salamat taong bay. Tigatod kag suwat. O, tigatod taong ko ba niya? Karon po yung taong ko naabot din ng lugar kung wa pa ko masudin ni ako ang trabaho nga isip tigatod og suwat. Adi ko maari diri ay. May noon ba kay Nga, nakadami tigatod suwat nga spotting kayo. Di ba kay simpre di kita maglabo-labo kay panisente na akong trabaho niya. Mao ko pa jud sweldo. Hayay pa jud kayo igor ka mo hatod og suwat. Bet duduy ko baby asan dapita ba? Nadana bay. Nadana. Salamat taong kayo. Ayo. Nay tao diha. Oh, usaman. Sir, niaragi ko sir kay hatod kog suwat sir, gikan kini sa imong pagkumangkon. Palihog ko sir sa pagkuan ri dawat ari sir. Kinsay pangalan sa suwat? Si Kuan man ni sir ang nakabutang diri si Anselmo Bunhok. Imuha ko rin pagkumangkon sir kay Oh, ako na pagmangkon. Di salamat taon kayo sir. Oh, may ka nagpada. Gawas taon sa sir kay nagdaliin taon ko sir kay daghang pagsuwat ako rong Dayon dire, dayon. Di salamat. Oh, dong. Di alay ko sir kay di amay suwat. Imuha ko ni sir. Ikaw ba si Amado Bunhok? Oh, ako. Okay sir, imuha sa sir kay igor ko ni hasulan na diri sir. Ang nagpada ni si Anselmo Bunhok. Anselmo Bunhok. Pagkumangkon. To sa Manila. Sa Manila gura sir kay. Oh. Wala mo na ada sa Manila. Sus, may ka nag-inumdum taon siya. Ay nanawi na sir kay basta butan gani nga uyuan. Ako ning basahon ning uno sa iyong suwat. Basahan dia sir kay. Ako igor mo kong sulod. Naghatod na sir. Dear Kuya Mad. Ako po nagpadala ng sulat sa iyo dahil sabik na ako sa iyo. At sana nandiyan ka sa mabuting lagay. Lagi. At ako'y inyong kumustahin, okay lang ang lagay ko. Sige naglagay sir ay. Sige naglagay sir ay. Oh, may nakapunta din eh. Lagay, nagpasabot. Yung pagkabot. Aw, suspita. Hindi, lagay nga. Dautana sir. Kanang imong lagay, diha. Dautan sir kuno na ayo ta sir. Dautan kay kuno na sir. Ang iyong nagmamahal, pamangkin, Anselmo Bunhok. Bulok, mo mo na amahan o inahan sa kuan sir kinang kulto. Mo na amahan o inahan sa kuan sir kinang kulto. What the suntukin ko utak mo? Gago! Dili. Mao ba? Mao na sir, sigon sa akong nahibawan. Nya sir, di ko maglangay sir kay tuwa pa ko daghang suwat ako i-deliver yung adlaw sir kay adlaw ko ng Lunes ro nya. Detail tong ubang ko lagi nya mo to nga. Hinahina ko sir ha. Sige, salamat, sir. Ang tighat na ako sa suwat Kuya Mad. Magpuno man sa kuto, amas kuto. Ako mo kunya tigad dito ko sa kita lang to. Strong at tunga taas nya wa ba mihayayan sa mo. Ako tong pangayo ni Kuya Mad. Sir. Kuya Mad. Tuwa man toy. Strong ako nakita dito sa gabian sir. Nya. Wala na ba mi hayayan sa mua?
Pwede ko itong apatong kuliwan mo sir, kay hasta after ba? Kay wag na hayan sa mga sir. Ikatong istro gihigda na sa kanding. Ha, wadyo ko nakita nga itong kanding sir, kay Kaya PC ato gikawat ba tigilisa na itong istro. Ha, tanawan ko to sir, basta kay may kanding nga. Wa na dito kanding dito. Hamot lang ka sir, kay agi naman Sige, ato tanawon ko no. Ako'y nakita na to, straw raman ko to sir. Oh. Asa na ba yung kanding diri? Ha, agi naman ko to, may kanding niya. Store na bilhin diri. Ha, wagi kanding na, na mga taes kanding, pero wala mo ko kita kanding higot niya. Ha, ang higot pero way kanding. Kawat kita ng kanding ah. Ah, kay ba na sir, kay agi naman ko diri kay ako kay Bob, abay kanding na, kay ako nakita, kanara mga straw. Iya ra dong. Ah, sir. Udah ko dito ka. Pagkatot suwat diri basta. Ah, wa sir, ay kay wala ko ba, wa pa ko tuloy atong sa katao kung sugatan og aso ninyong balay, di ko katong ninyong balay sir, kay karon ba mas ko karon diri. Ate namatikdan gid mo dong. Ano, unsa man nakita naman ako sir? Oh, magsibo sa kanding. Ah, kaagi mo ko dito restaurant sir nya. Mo- Nako, magbili mo ko yung dito baklay. kanding sir. Oh, adyo ko kuha lang sir. Kaya ako, siguro tahaton sir. Ruda ko ikay nagkuha sa kanding mo. No. Ay, gano sir, ikaw to rin tawag ko kuha sir. Ruha na.